Namnama ang lokal nga lasa nga puno sa Filipino flavors diri sa Mykarelli's Grill and Resto in CDO. Gikan sa mga seafood bundles ngadto sa dili matupong nga mga dessert, ang matag sudan feels like homemade kaayo ang kalami. Filipino hospitality ang ilang gihatod sa ilang uptown o downtown branches sa Regatta Square o JR Borja Extension. Ay mugabalaka kay ang Mykarelli's everyday sila open from 10 to 10 p.m. Samot yung gagutomon tungod sa Mykarelli's menu nga nagtanyag sa nagkalain-laing appetizers, noodles, vegetables, ug mga desserts nga dapat dili kaligtaan. Ayaw kalimti ang mga paborito sa masa, ang seafood platter o pork boodle. Usa ka tinuod nga piyesta sa mga lasa alang sa matag bisita. Bisita na sa Myka kay sila nailhan sa paghatag sa labas ug makalaway nga lutong bahay. Arat na mga migs! Kay dinhi sa Mykarelli's Grill and Resto, araw-araw fiesta!